First ever usahay manggod sa atong life ma. Magkwanta, maghimo tag mga butang nga mga first time na to pambuhaton labi na katigulang na ta. So, niabot na to sa balay. Pero si mama, wala ka balon sa iya akong gibuhat sa akong buhok. Pwede ka dali. Pulbahan ka? Giinsan ako akong buhok? Oh my God. First and foremost, wala siya kabalongan ako yung gibuhat sa akong buhok. So, genuine gini nga reaction. So, me. Ready? Sige. Wala na magkagsikuan. Murag. Sa may nakita nimo? Color? Brown? Si Wala color. niyo tinaa? Duli. Duli good. Gunit eh. Gitina ni og light lagi. Ha? Gitina ni og light. Kuan para sa mga Korean. Dali ra siguro nagipuwas. Si dali. Dali ra ba gipuwas? Si dali gipuwas nga 3 hours ko nagkuan na. Gusto ka mo tan-aw kung giunsa ko pag kuan ani, pag achieve ani. Ayan, tanawin ninyo ha. Ready? In 3, 2, 1. What's up mga kapamilya, mga megs? Nasa karon dani sa Alex Artistic Salon. Kauban si Mang Alex. Hello ma'am. Dani sa may patag ni Dapita. Partner ni siya sa mga sa ABS-CBN. Every time na ipa-makeup, hairstyle, sure na ang Alex Artistic Salon. Kauban ako karon si Lolong. All around ni siya. Pwede sa mga chicks. Pwede. Sa alutan. Pwede laki na. Pwede laki. Ganyan ko dan ikay. Sa kadagan mong sa mga tao nga maingon og Master Pops, puti na lagi imong buhok. Ang ilang napansin is ang akong puti nga buhok gyud ba. Dili ang akong kagwapo. Suma ni mo kol, di magakabuta. Sinihani ko karon. So para malahi, gray ang akong itina. Ash gray, kakahadlo ko ana nga color. Dagan ingon sa ako nga hapdos daw. So, instead na atong ipa-black ang tanang mga white, atong ipa-white tanan mga black. Lahion na to karon. Tara, mbaka na to ni. Saan yung gibutang? Bleach. Muna ning bleach? Try for once in our lives, no? Para natay mga first time ba nga. Pila ni kakuan? Pila ka minutes si babad? 25 minutes. 25 minutes. Kung naka-experience na ka aning bleaching sa buhok, paki-comment daw below. So giputos na ang cake. Okay, i-deliver na ni karon to sa siya gamay. Pero tolerable ra siya. O kauban ako si Manex. Maninggalat sa ako sa una. Unsa man eh? Second coating na ni. Second bleach. Second bleach. Second coating. Uy.
Sumutoy na itabo. Ikatulo kong gitinaan. Ha? Una bleach, another bleach na pod sakit kistanan. Hantod ikatulo dayon ang ash gray. Ash gray ang tawagan nga color. Dili na siya ma-achieve kung dili mabulaw. So di pa bulaw pa akong buhok ay din siya nagngana. Okay ba ni gwapo ko or wala? Tikto tabay na ulawan ko ato. Ayan mga pamilya, mga meg, salamat sa pag-uban-uban sa akong journey toward the first ever Ash Gray challenge. Gray. Ito, Ash Gray. Kay Sorry kay maklaro na gitanan ni noon. Dili, pina-K-pop man na naunsa man kay. Hindi man naglaro. Nga naman good ang K-pop. Kaya tungod kay naa na may mga puti-puti o black, so ako na nang gipag-gray ang mga black. So, di ba gray hair may tawag sa kuan? Uban? Oh, so gipag-gray na nako tanan. And then medyo na unsa may color yung makita diyan? Na violet? Abo. Mag-abo-abo na ta. Kay actually na-inspired ko sa Halloween. Kay gikan beta sa abo. Paingon gyud ta sa abo. Semana sang. Santa na. Ana. Thank you so much mga pamilya, mga megs. Please subscribe. Then i-subscribe po ninyo sa Instagram ni Mama. Wala. Facebook. Carmen Alaba. Ay. YouTube ma. Char lang. So, thank you so much mga megs. At least naka-experience tagi nga ni, di ba? First ever magkwanta, maghimo tag mga butang nga mga first time na to pambuhaton, labi na katigulang na ta. Pero samtang bata pa, buhaton ang tanan nga kailangan yung buhaton. Ang pangutana karon, unsa ko ka-satisfied mga 80% because I think I expected nga mas mas lighter ani nga gray. Mga 80% nga satisfied ko. That's it. Subscribe. Please subscribe, grabe. Sige lang tan-aw, di mo subscribe. Subscribe na. Mga kong M&M. Yo. These sweet arms are heavy. This vomit on my sweater already. Mom, spaghetti. Nervous.